Unexpectedly nalingaw ba ko ato ba? I-fact check na ninyo. So, diri, tawag. Nya padung diri. Oh. Ay, diyan. Uy, salamat. Diyos, pwede pa ka mo, aray Diyos. Dali, water lang sana. Aw niya. Ayun lang, okay. Sugdan ta. Uy, kaya ta Joshua. Magpatapay ka ba? Bago na ako sa nga. Kung sa may tawagan eh, kung na may Chinese Joshua Aquino. Muna yung Ako, Mission na siya ba? Malay ni ba yung malay ni nga Mission Joshua guy. Aquino ba? So this is also an interracial podcast. Sige, so ganda. Sa buta. Yan naman. Wala, I'm here. Ay dulo bitaw na ko nimo ba? 3 month gud ba? Free na day karon. Kinsa ni gamitan? Kabaw kang picturean nga to. Buloy. Pila ka ano? Candid na jud ito. Nandit gitu. Pero yung kabaw ka ba tabi kana ako dito sa tuban ka ba. Bito, ato sa introduce atong Sige. kuan Kinsa si Gundo? Malay Joshua Aquino. Actually, ang akong real name kay Juno Gunder. Kanang Yano ra in taon ko nga empleyado sa gobyerno. 24 oras. Gobyerno tapat. Agat buhay. Uy, sayo man. Ayun sa man. Wrong spelling, unity. Kinsa man na si Godofredo? Ako na lulogid. Kana ay ka-third na ka. Katulo naman ko. Pareha mo ba eh? Duha mo Papier third. dong. Atayo ay duha sila Papier ba? ba? Igulan ni kini di mga ano. Naigaya nga storya ba no? Long Meaning na to say, history. ang kana nga pangan ba kay na deeply rooted na within the Friendo family ba kay nganong gigamit man ba, no? Do In friendo ba? fact, panahon pa na siya sa mga katsila ko, no? Ang Godofredo. Wala ni siya isagol historical revisionism, ha? Mo nga siya tinood. Di pero kuan ba nganong nganong gi-retain ang name ba? Legacy. Basta gawa lang dyan sila yung mono na. Legacy. Omot ka, ako kabaw. Baka ko nakapangutan na sa mamahanan na. Nindot ba yan? Abay, simple ba? Kay para di na daghan timan. Anan nga, daghan kayo natapos sa libutan nga mas maayo pa fokusan ba? So, Kaysa kanang sa pangalan, simplify na lang. Pareha sa ako, kung nakauna ko anibay niya, pwede rin ninyo gamiton pod nga kung magka-anak mo. Simba ko. Kung Buti ay kung ang auban kay treat na siya nga blessing ba. Simba ko. kung firstborn ninyo kay lalaki, ganyan pangalan niyo Lala. Kaya para di na daghan search for lalaki ba? Lala sa ito. Kung babae, Bob. Bob. Para niya kung mabunan, pareha sa igibuhat sa inyo nga Bob 1, Bob 2. Pero sa din sa itong mga fans nga nag-congratulate. Mo ne? Salamat bay, mabuhay ta tanan bay. Dapat ipadayon ang pistok aron mabuhay ta. Og sa laing bahin. Og sa laing bahin dai gyapon eh. Ang kuwan. Di ba? Di, on the lahi siya. Kaya mura man siya na-take off good, di ba? On the other hand, O mura man siya separate nga topic ba? On the other hand, mura kag ni-do In away. other news, maragay nga na bitaw. ang sa laing bahin. Ang kanang Speaking speaking which, of kay kuan man murag na met Lain pa na yung same ato. thing. o kana lain pa yat. lain Ade. kay ato. Di lagi. Kay Yeah. mura lahi man gid siya. Asa dito dapit? Di dapat kay ang yama ang ato ako in relation of man in relation to the Speaking of Ay sa ato para makagets sila ba? Ang sama na tong context si Mags para mo kuanta mo. kaskid siya glain sad nga O ba, kay sige ra tag ako na observe na ako sa sige edit sa 2 episodes. Nga sige ra usulti speaking of unsa may Bisaya. Bisaya Ay, na. So mo nang lalisa na ron na unsa may proper term. Pasin siguro ba? Basta pwede speaking of dili. Ora kulur mo no. Speaking of Kuan siguro kanang nagisgot na malagan nita og kuan. taas. Pwede Di na to. bay, di na Bisaya efficiency ba? Nagisgot Pero na lang ganit ah. pwede lagi ang pinakadola na efficient na is sa maong hisgutanan. Sa maong Sa sutanan. Bitaw. Para na ako ha, ako ara na lang. Sige ka na lang. Ito sweeto. Tawag ta sa ato mga amigo nga literature Just wag kita ka-prepare na no, mga color ito ba? lagi. Muna itong pamaagi para mo kuan ba? Mo transition unta sa mga lain nga segment sa ato ang podcast. No? So ato naman napaila-ila si Gudo. So, Pare mo karon- tan Audrey okay para barakitan mura tagatan ang gid sa tong mga fans ba. Ah. Nya
Unsa naman ta dapita bay? Shout Karon out, murag bro. mag Ay, so intro sa tabalik. Kinsa siguro siya? Wa ora to eh. Okay na ba na? Sith Kato lang, bay. Lord, Juno Okay ra ta na, Gonder, bay. Sith Lord, Junobski, Godofredovich. Named after God. Sa paman. Darth Vader ka, Power Ranger. Describe yourself in 2 words. Power Ranger. Go do. Oh, go and do. Go Darth and do. Juno. Sa may- Darth Juno. Ang pangutana siguro sa mga naminaw ni ron kay unsay nita po kung Joshua Aquino. O ganong si Ano ikaw ni puli? Ay, apil mo siya kayo, no? Paitay. Ade. First question nga wala Joshua. Second question nga wala ka sa 2 episodes. sige, first question wala As Joshua kay ni nagsabot gud ni. Kay naglain mo iyang lawas. Nagsabot mo niya, naglayan niya ang Kailangan lawas. dyan ko ang ubusan. Nagsabot sila nga maglain ng lawas ni Joshua. Para wa siya diri ro. Di bay, handsomeness na bay. So dapat if mawa ang gwapo, puli gwapo sa. Oh, so, sakto ra. Apit. Sakto ra. Ikaduha pa utan na ano ako ikaduha sa first 2 episodes kay ilang mga usmonos mong schedule gud. No? Ang una, ang original gina mo plano gabi may magbuhat niya ni. Ay, tinuod ka na, tinuod sa Kanya na. paguman ilang usmonos kay para di ko ka-appeal. Kaita rin nila. Bay, kabaw ka sa bay? Gaslighting. Oh! Oh, yun. Guilt tripping ba no? Pero Gaslighting, ilang, at right? ako nagipagitaag paagi nga kauban na gyud ko ninyo pero mi. Gaslighting na kung sa gabi na to gibuhat. Kaya manginahanglan yun tag... Na kung hapon. Manginahanglan taglayt, ana. Kung buntag, gas dimming na siya. No? Gas Sige, manata to ila-ila. Ataya, ang schedule ba, sakto ba to nga naka-decide to sa schedule niya. Ikaw na kay buhaton pero may ambot kung wala Lagi, sa... ang first episode, ano siya gibuhat? Nag-share First episode na late ko. Ay, bye! Kay Bao ko. Ikaw? Gipili ni mo ang It All You Can kaysa sa imong friends. Kana. Kaya to. Kana ha? O, kana. Ikaw, kay Manoy. ang crabs, makahatag na kolesterol. Ang friendship, makakuha ng kolesterol. Yeah, friendship ba yun? Friendship, pagkata kayo cholesterol kay Ano naman? ang inuman tayo kuman. Oh, Di mo na- ulo na tinuod ha, di na factual ha. Inuman tayo kuman, baruya. Royal. Para makadiabetic, kinoon. Siya sa second, pag una, kaon siya crabs nga unli. Ang sa second, ganun wala na. Kaya naalagay ko yung na-emergency nga lang ko. Yan to mong beach. Bakasyon. Nakita mo crabs. Yung emergency ni Adtog Tabulan, nag-selfie pa, bagaag no. Nagyan na sa Facebook pa eh. Yan, i-chat pa yun. Pero- Asa na mo? Asa na mo? Pero basic nas balaod ba nga innocent until proven guilty. Guilty naman. Guilty na rin. Sige na lang. Pero anyway, Pero okay lang. Si, good thing na naan na si ang importante, naan na ta. Tawagan na Atty. Patrick. Salamat sa t-shirt. Operator kayo, nindot. Yeah. Kinsa gihimo ganyan na ba? Joshua? Or si Summer Veins? Summer Veins. Summer Veins. Tinduta eh. Amot, Joshua eh. Joshua. Mas galing nga, Sam. Daw. Katong marag dragon, no? Mm. Anyway. So, atong next, speaking of, Sa maong hisgutan. sa maong hisgutanan, no? Na hisgutan na itong spirals, nito ka, itong one of the more recent nga events. So, ato sang i-tanaw na to ang past week. Kung sa'yo nahitabo. Ang sa itong segment? Ay, among semana. Amot ba Semana. eh. Hindi ko ganahan na. Amot, ganahan ko masuway nga. Wala yung mga ingana. Wala yung ingana. Sige. First episode na to kay para tanaw na to ang segments na structure ba. Okay. Pero karon ipa-flow ra gud. Sige. Pero anyway, nanaman dali So, nahitabo sa ito, si Mana. Work in progress ko eh. Ay, natay Naka-acquire tag natay tayo mga surprise guest. Yeah! Ayusoy mo! Ayusoy. Sa frame ba? Kaya pwede gawas na itong number ba? Magician ba? Shing! Matt and Fry. Uy, pakita sa mga. Ano? Pakita sa Hi ba? Say hi to Hi. Hello. our 29 subscribers! Say hi. Mga kuan ni sila Good news, doctors. O kuan soulmates. Oh, yeah. Kung daw na may mga balatian sa lawas, Og sa kalag. sugatan ko ninyo kay wa ko katultol kita si kini si Uncle War Lopez. Yun sa mana. Kana na radyo ba? Radyo ba? Manambal ba? Mga to na kam. Uy, bato na sila. Yan ang frame ba? Bye-bye! Ano yung ikon ba? Ay, ano? Hello, bye-bye! Check ko na ba na ng bird friend. Nakuha yun.
Ore bisa na ano? Sakto na ganina. May ginanglan. Oh, pero na eh. Ayan. Tapos Ay, iduol pa siya gamay ba? para sa mga gamit. Iduol Kasi siya gamay. si Max lang. Kini ay. Lain lay. Sige, sige. Aping, aping. Bye. Kaya na, ang saman. Doon Ano lang? Iduol ba? Ang tibuok. Na... Feel na ko... Sige, kaya na eh. Sige, ikaw Jun. Ikaw first, kuan. Kuhan ka nang balang kay bago ni Tabor. Si Manaha. Oh, pero what did you do? Ni... What did you do? Ang may nung rin ba yung baha. Mabiya Lagi ang naman. baha ay pagka Uy, nausap lang yung frame. Friday. Yeah, just lang yours. ay Saturday man, pag Thursday man to. Kita mo ato nga naay tao nga ay naibalay nga gianod Nga naay tao? nga naay tao Mambaling na? mambaling to dapit. Lagi kay buhi na to ba? Pero na may namatay sa jud Oo. daw. Niya sa Barili kay ang kanang Mantayupan Falls kay grabe kayo banaw. Ah, magkano ka time ba? Baros balay. Person of interest eh, gato po. Asa mo ba ito? Asa mo ka itong panahon sa baha? Siya na inungdan ba? Kay Siya may naka-experience pero nasa sa balay. Di Hindi mo na yung nakauna. ma-recall Oo. nga something significant of the week. Nakauna-una maguguan na gud kay kanang sa Cebu City mo na nga problem. Focus na sa Cebu City ay sa tos Barili kay kuan dugay na kay ng problema sa baha niya. Karon ilang gisolusyonan ang problema kuno sa carbon public market, ilang gi-privatize. So nakauna ko nga kung ang pag-privatize naman lang dai ang solusyon sa mga inana nga problema, ay i-privatize na lang po ng baha. Di ba? So, dapat anak. Wala ba? Ang mga dato may baon. Oh, ano? I-privatize na lang. Kaya sila man ang na-property kanan. O sila may na ay means of kuan ba? Pagbuhat og dagong kanal. Na sila Di, kanang mga dagko nga subdivision nga nasa bukid, kuha na diya, gi-develop. Wala naman nila put into consideration nga kanang mga bukira nga imong simento, di na ina na mo absorb og tubig klaro kung mag-uwan mo na nga tanang uwan nga mubunhos, lahos na tanan sa syudad. Kaya ka ng bukid ba sa mga masam na dapat ka ng mga dato maghimo sila ng ilang bukid ng ilang patagon. Yeah. Kaya Pwede. yuta halos tanaw naman kuan pod access sa yuta. Pila man sa kagamay sa yuta or land area sa Cebu ba, sa province or even sa labi na Cebu City. Gamay ra kayo siya nga land area. And then how much ana ang public use ba in relation sa concept sa privatization bitaw. Sa kagamay niya, majority if not all sa mga kana nga mga area is already owned by big corps. Mo kaya. Pero unsa day pataas kay nga sa diskutan kay dapat technical mo gani siya nga topic. So nya siguro nya storya ko. Pero okay na to ba? Ganun ka mo kanang concept ba? Private yung baha. Ito. Ang baha ato na mo agis mga private property sa mga Bawo to sa dili to yung literal nga ipakita sa baba sa nagtuo mo nga inana mi kabugo. Dili oy. Read between the lines ha. Ano na inyong angay katonon. oh lesson. Pero ato pa nang tunan, ato pa nang tunan. Hostile ka. Evil energy na. Murag yun sa kontra ni Uday ay. Nya. Kasi mura si Joshua dito mo kastorya niya ako. Kamo, kung sa mga karon sa manahamos. Ano? Ayun. Puro nagasapa ko. Ampot, katong gauwan kay nagtanaw ra ko diri sa gawas. Wa ko ka-realize nga bati na day ito. Wa galunok dire. Adi ba ribawon talaman? Then adong ubos at tumandawi. Pa iya, dawi man la. Pero also may other significant gawa sa tong 101. Ay, oo, katong pag ang latagaw thing, ayusa lagi na kay forma kog circle, trust circle. Sa teori sa sayo mi dito, ayusa lagi mga Katungkuan. mga taga Clips dayon. pero mura man to. Murag ang nakabisi na ko pag-edit man sa podcast tapos pag una-una sa ako pag reconnect balik sa mga gagaw. Ah, yeah, bitaw ano. Moto nahisgutan ba nato sa second episode? Ang sa imong cousins no? Oo. Oh, sa akong siblings po, may nalang nibisita akong brother diri. Oh, to ni Agi. Oo. Pero, ganahan ko nga ako yan. Love ba? Kuan jud kay bay kana sayang base sa giinganan ni mga pamilya ra gyud no. Ah.
Naman sa ni Jam. Hindi, nag-listen ko capture. Angon sa man. Angon sa... Oh, tuwasa ko. Cut na to eh. Kuan siguro, murag na-notice na naka-lacking yun ko sa pag sa attention yung gihatag sa akong sa closest na ako pamilya. Pamilya eh. Niabot na bitaw diri. Kaya ikaw ang dapat Bitaw, no? Ako na ngano wa ka sa 2 episodes. Imagine na ba, ang need ni Mugs nga mag-reconnect sa closest people na imong gipili. Usahay. Kaodag. There are times Crabs, ba? that you have to be away in order for you to... Tanaw na Be away. Tanaw na ba yung pastor niya kaya na ba? Ay, walay. Naulaw! Nindot na taga ito. Ikaw na kay... Yan ay score nga piano. Kang Mugs ba, at unsa nang trust circle mo ako imagine yours kay kana bang pang team building ba niya. Mo ana ba? Nya sagngon. Ampat ako nagsalig ako nila nga, di sila mag-record musaya pero daghan kong nakita nga footage. Okay naman. Awa na ka kay Bawa nga gibidyohan ka, no? Bay, basta nakaka sa moment, bay. Ito yung trust circle nga mo. Team building ako sa- Dupa-dupa na ganyan. Pahog ba? So, ayun ka na na to. Anong magpahog mo dito? Adi ba? Solidarity. Oh. Lahi man ang sana bay nga. Lagi, ang concept sa trust ba kay magdepende sa siguro na kung unsa ka kadak-a kung mo nya kinsa mo sa nimo salig man ko nimo sa ubang butang pero ani nga aspeto marag lisod man. Dapat ay context ba no? Ayaw, sige, supak dong. Sorry nay. Amo na gyud na practice na nga dynamics, family dynamics, adiri na so mo family gyud. Ayun. ang basic unit of society. Okay, nabi na sa constitution nga the state shall protect the family, blah blah blah. Ano way divorce no? Mao ay divorce sa Pilipinas. Pero natay annulment. Ito, mano. Analdo oy. Annulment. Ano? Yun na, di na eh. Dispel out. Diba, o gana na lang o ganang text ba, annulment niya, gi-X ang A ba, niya gilisag U. Anyway, wala pa man po yung same-sex marriage. So wala pa anal. Dili pa siya legally recognized nga sound sexual practice. Ang ako unta ingon ba kay murag di pa niya na-capture sa ato ang concept of family ang no one says sa mga relationship ba. Pero nisod naman po. Pero ka naman. Pero so na accepted ba na sa ancient Greece? Oh, Na, so, mo na cultural. okay naman na sila sa una. nature's contraceptive. Maski si Bong nga kuan ba eh. Kayo sa Cebu. Nada na sa Cebu. Nakano yun. Ha? Na yung sa... Na-curious magkalit ba? No, di na sa Cebu. Di nakabasa bito ko kapag time sa kanang pre-colonial nga society diri sa ato specifically diri sa ato isla diri. Di ang Kay dili man na dili kuno ko na dili na Issue lagi. issue nila kanang bayot-bayot. kana lang konseptaan sa babaylan ba yung lucky ka ganahan babaylan Di pwede. mo na sila bayot. Hindi sila bayot lagi pero Adi ang lalaki nga lagi. oh. Pero Shaman ba? kailangan ka mo dress like babae. Oh. Sila mo karon na vehicle sa kuan soul or something. Nakoy na amo ko gamahan nakoy na project ana ba na translate ko modules para sa LGBT nga kuan. Ay. Nya usa na silang gipang discuss na pre-colonial nga time ba babaylan. Ang concept is babaylan. If sakto to ang akong gi-translate no. Kay kuan siya nganong mo dress up sila as babae kay ang spiritual vehicle kay within the feminine energy. So naay gender roles pero ang gender roles kay dili kayo as oppressive against women. In fact mas na sila More celebrations. power Yeah. mas na sila celebration sa feminine nga kuan niya. Dili po Tapos- kayo siya inanagka-dichotomize. So, bali acknowledge nga ang ingana nga garbo kay maka-create yun, maka-bring about og feminine energy ang ingana nga pag way of dressing. Yeah. Ang concept sad siguro nga ang babae ba gid mo give birth. So ang connection bitaw sa something that's Don't not know. there nga gikan nga something nga wala nimo nakit-an then gaman ni emerge diha. So mura siya ang concept na being a vehicle ba. So ang concept of procreation kay spiritual mina sa una. Kay wala pa madaning mga scientific nga explanation nga develop ang cell o egg cell blah blah blah. So sa una is ang tao gikan gid siya ang makit-an observe nila is from the woman's body siya ba. So, di ko imo sa una-unaon
Inig panganak sa babae, literally, siya maglisod yung Yeah. siya may mag-bear sa pain. Ganun. So, mo na. Yan, Muna. human pagig panganak ba? Siya pa'y Patutoy. Patutoy. Yan, ibig kabuhan, ha? Sa siyang tiyan niya. Hassle, na. Siyam kabuhan. Namo na sa una, Siyam. ang pre-colonial na ang pre-colonial nga setting Mario, kay right? mas mo celebrate gud siya sa Femininity. sa femininity. Energy. Oh. Gabay kay detalye ba? Pero unsaon pag Di, kay para- relate na sa Bisaya, correct. absence of homophobic beliefs, tendencies sa pre-colonial Filipinos. Ang homophobia kay mura siya western nga pag-introduce tungod sa ang gingon ganina wala may dichotomy sa una bayi ug lalaki in terms of unsa dapat imuhang Roles. ko ano nahimo na siyang rigid tungod sa colonization sa Spanish era nga Christianity introduced muni ang role sa babae sa lalaki Naging as imposed envisioned na. by God so ang family pod na create adto sa pre-colonial nga times dili pa nila naka-rigid panahon sa Spanish era nga dapat ang family kay not only as ganun gihimo siyang basic unit kay for property gid siya nga gi-introduce gid siya para na concept of succession na concept of kanang kakinsani nga So, Kwan, is it fair to make the point nga ang homophobic tendencies kay na-develop siya Yeah. as a result of that rigid kanang family system kay mo deviate siya sa structure yeah mo nang gingon nila nga or kuan possibility na kay gihimo man nilang gihimong norm ang binary nga gender so anything nga non-binary sabot dili Aberration siya. kay mura siya o kanang kuan siya Something siya nga ngilaan. abnormal siya so ang anything nga di mo sunod mo follow ana nga norm kay abnormal kay di man siya norm so ang concept sa kanang shout babae out lalaki Norm MacDonald ayaw di ba rest in peace ang concept nga ang laki maibog og lalaki another laki is taboo na so nahimo siyang cultural thing Pero niingon ka ganina nga, gidana siya sa mga colonialist. Gidana sa West ba? Pero mo gito, ang ancient Greece sa una, niagim sila na nga, okay na sila, inana nga style. So, what pushed them nga, no, daoton man na ang ganang lahi pa ng Greeks pagka-aberration niya. lahi pa ng Greek pagka-bayot nga kuan niya. bay ang Greek nga experience og lahi ang since Roman Catholic nga empire pwede kuan ba Oh, in ba ancient na times, okay na siya. pagka monotheistic sa tinuod ato ang religion diri sa dominant nga religion diri ug sa pagka polytheistic sa Greece murag maka-impact siguro na sa ilang kuano mindset sa gender nagingon si kuan na bay Bertrand Russell pag-abot sa Roman Catholic Empire na-converge ang concept of cosmopolitanism kana bitang one world niya ang ideology nga ni back up niya is Christianity believing in one God so one world one God so the idea nga ang kalibutan is the same or kanang girule by same God supposedly mo monotheism same divine and the idea nga muna siya ang overpower sa tanan how to maintain that is the struggle sa kuan sa both sa church o sa state at that time so para ma-maintain na nila mo tong naa sila certain principles na ginapag-impose na dapat mo ni ang laki mo ni ang babae along the way ba kay if makontrol mo ang family somehow makontrol man mo ang society Mo yun. Mo bitaw na ka ng inig-eleksyon kada pamilya tagaan gyud nimo og stinipleran. Kay Kada makontrol pamilya. gyud nimo. Speaking of stapler ba? sa mga isgutan Nabalakal ko ana bay kay niana sila nga kani kuno bag-o nga usa ka libo nga papel karon. Kung hindi na ko madawat ko. Padong taguan na. Diba? Unsa na nga sulod eleksyon? Wala na tayo madawat nga inistipleran ani. gikuan na unsa man dada unsa na Frame, game. Black ba tayo. gi-frame nga Hapit na ba nakaparehistro na kadong? Wala Barangay. ganun sa kuan mga tao lagi nga ang mga dato maging moderno nga problema para himo og moderno nga solusyon. Solution. no kanang libo nga dili pwede piluon mura man na siya move para mas mahimutang digital currency friendly nga kaya ta di pwede piluon ning di pwede sulod sa wallet so gamit lang Gcash mo gid ang gingon nga na tweet mo gana is this a move to actually kanang sa tawagan na
motivate people nga mag-Gcash na lang. Oh, basta yun, basta di-monitor ang spending kung Yeah. digital. Ya, nangita ang pagi ba ARA para makakuha sa crypto. Asa pong tubig ba eh? Or wa paminaw di paminaw ginabay nag Ay, pag next naghimo month. ana nga palisi kay kanang wa lang gid siya kasabot. Parang wa gid siya kay bao. Kay tungod sa iyang kadato Pero di- siguro Gidinay man na sa BSP, di ba? Nga. Nga di man na tinuod na kanang nga ma-fall. kausa ra pilo dili na tinuod. Ganong likat. Pero ay paning kamunti lang pod nga ayo pila. Basta di lang siya maguba. Di lang siya Siguro, maguba. kana Dapat siguro makisi. ba mag-design sila kwarta nga Kay namsa nas RPC nga durable ba? Di, sensiyon lang tatanan. Gani, Sa kalibo nga, wan ba? Kastago Siguro pod. unsa nga sitwasyon ba? Di kayo mag special ka na material para sa kwarta kaya na hindi pwede mabuhat ana. Gani. Nya kwarta na siya ha. Gastoon ba ng mga tao? daghan nagproblema na no nya mura ra bag na kwarta. Mo. Pero nindot, feel ako na may explanation ang taga BSP ana anong kanang nga klase nga material. Pero ako I share the same sentiment na ako ka-gets ba nga nung di nila maghimog sensiyo nga sa kalibo. Mas mahal lang nga material ba, no? Mas mahal nga coin ba? Or mas mahal nga material gigamit sa coin ba? Gold gamito na no. Ano na ba, no? Balik ta siya gold standard man to sa una before sa dollar standard. Balik ta gold. Ang balik kita na kanang ana ang Yung katong ana pa ni mo di mo Dili, ang pag-testing siyo mo. ba nga day nga design nga murag sa tawag na Na buslot. Dili nga rin niya sa kilid ba? Mo nang ibutangan na kay sa una kay silver gold man na anaan man sa kuan na tipas at tipakan ba. Na maklaro siya nga kwarta siya nga tipak. Di sa una di siya mailhan kay wala man siya. Katagalan guys, Linya- kilid. linya. no? Kilid. Mo nang gi-design na nila na grind para mailhan na kitapakan mo siya. Sakto. Kanan mo. Hindi na to pwede buhatan sa Gcash kaya maguba man yung cellphone. Tipakan ba? Uy, wala din na to. Ano sa data ba sa mga simana ba? Okay naman to, no? Nagagwa Pero di ko sa imong bag-o nga gihimo nga kuan ba. Unsa man day. Ano O mo na sa man na anak ko. Na siya bag-o nga project nindot kayo. Siya lang mo announce eh, yaham na. Dili ko ta murag lingaw-lingaw to na. Amo lang ni. Amal! Maingat pa ganun. Pero kung ganahan mo makatungog, pwede chati lang ni. Pero sa may mong gibuhat ba eh? Sa Manda na ubay. Gawas ato. Di pag human naman sa graduation, marami master. Ay, lang ako. Leo season. Dito mi nag-outing sa may kamo. Bagay. Nya lipay ko ba kay nag-confess ko sa akong naibgan. shout out de Shout out Adamanta. Ay! Pasud mo! Nagaw na, di-confess na ng buka ko eh. Saba de. Yeah. Dili, kuan to kanang kuan to pila na to tuig daw ginahon na. Murag tuig ng guro. Behave ko mo joy. Nya, Smoke machine diri to para Ano yun yan? ang effect diri ka sa foreground. kuan we, kanang unsa man, okay ra na nimo iingon diri? Or Ayaw lang. dili lang? Okay. Ingara gud kay delete ako ra. Chati lang ni kung ganahan mo Ako na ikat. Ayaw lang kay di na may cut. Ato lang itago sa pangan na Ayaw lang. Laila. ayaw lang nga. Dulduan Di lagi kong kitaan mo. Gis. Ah, si Jeremiah. Ipasin po. Ipasin po di sa komportable ba? Mo also. Pero di ano na lang, kamusta man ang confession? Liberating siya da. Common man. Uy, may pa ba usa sa atong i-kuan ron, i-share karon kanang giunsa nimo pagkuan. Ah, bitaw no. Kay para na basim day na nagtan-aw ron nga Makakuha tips ba? Unsaon dili pagpahuyang? sila mapoko nga Aral. aral. Unsa Sige, man sige, nila sige. pag confess kang liwi. Di. Balik. Step by step palihog. Sige. Di, wag ito na ko tuyo. Ano? Na. Step 1, ayaw to Wag ito na ko tuyo. Step 1. Okay, mag-overthink man ka kung deliberate kayo, di ba? Na kanang kato siya kay nagsuri pag wato niya to rasa kay nakainom ba mi. Step 2, inom, daan. Di, magsuri ka kung nakainom ka. Oo. Kung nakainom ka, Nya di-confess ka. magsorry. Sorry ka. Ah. Kay basin di tinuod mo gipangsulti. Sunod. Or Ayun, dyan driven ay sa disclaimer ba? Paminaw lang. Ayun. Posible ito. Minaw ito. Pero sorry ka to kay bate. Nya bate siya binyo ba nga
pakuyaban mo sa katao. Nanguyab di ka, ni-confess ra mo ka. Di, kung salain pa na siya nga, It follows na yun nga kung mo confess ka, imo lang ilahos nga panguyab. Lahi man Lahi lahi sa dalawa. lahi ng courtship og ningon lang ka bay naganahan ko nimo. lahi na ba yun? Nag-experience ka. De, for context. Bay is addressed to everyone. Wala no gender. Bay nagbagor ta ng istorya gender kuan. Gender neutral na kuan. In relation to sa mong istorya. Di mo na yun kantahan ba? Pasayawa ko ba? Ano na ang transition? uban. Lang pagitingog. Bay, masayaw ako bay. De pero tinuod na bay gender neutral man gyud ang Cebuano language. De pero balik Balik ka na. Idugay na gito na ginahon na niya. Murag bati sad nga di na ko ingon. Di uyab pa lang niya siya niya. Nya bahay ka. Years in the making na ngayon mong confession, di ba? So sa kanang years, na siya other one. Di, ang primero gina na ba kay gisungog mi sa akong barkada. Kaman pa ka to, elementary. Oo, telemetan. First house kanir. Gisungog-sungog. Elementary thing eh wala. Sungog sa barkada tapok ba na. Oo. Sa Dugay na Fine din Arts. mo, bay. Ya di magaganahan mo Ay, ingon. taga-UP. Di magaganahan mo ingon. Oh, UP. Shout out taga UP. Di magaganahan mo ingon nga. Uy, ganahan ko nimo. Gisungog ka ganahan ganat. So giunsa man nimo bay? Ade, a step 4 ba? After nimo sorry, giunsa man nimo say next? Honestly, ganahan ko nimo bro. Di ko ganahan nga diri na ko bingon. Sorry. Bunggo. So wala nimo napugnan na. Nabungan. Kung sa man nga outcome ang imong i-expect at Kana. Wala ba eh. At least na ko naingon ba. Kay kung duha may padulungan sa daan na, kung i-confess ko niya, kanang nalipay siya niya, nalipay ko. So, magkakamo. Siya nga, Uyabo na lang yun. di ko sugot siya nga, nguyab ko niya na. So nahanging na siya. After nimo gingon wala. Hangin. pero liberating siya kaya at least Naingon niyo. sulti nimo. Nindot siya Bawal kapili siya. na, actually ba eh. Palo-api lang. Let's congratulate Lewi aside from graduating. He also liberated himself. Dahil nag-ubo tanan ba. Ihubo ang kuan ba. Lumao man tayo natabok. Mo tay pinaka-highlight nimo. Pinaka-highlight sa... Imo si Mana, no? Magdamo ko bigay ko niya daw. Ay na may na kay marag listen na kay na. So pila na naka-years nga imong gigunitan na nga imong gibati? About 3 years man tingali or 2. 3 years? Sa kanang 3 years, Fester na. wala kayo naka-develop og feelings for some other Salain. guy or girl? Naan. Girl or guy? Actually nag-live in me for a while. Ay, oo eh. Kamo, minashot ko. But it didn't work out. Shout out work out. sa... It did not work out. So, na tweet but I work out because we did not. Anyway, what's up? Ya nakarindot ka part ba na siya na ako na saktong igianan. Allah! Ana ba? Right way ba, no? The shortest distance between 2 points is a straight line. Takala curve banggad. Straight line na yan. So, Curve ay. point A to point B, straight line mo. Yun ay pinaka-short nga distance. Wala yung nag-storya. May curve ba ng space and time. Dapat straight lang. Oh, hey, liko. Curve. Ayaw, grumble. Pero mo to yung ingon nya, brad. Solve lang mo to yung. Ayuso eh. Bay, this is something na pwede natin i-revisit every episode. No, kamusta naman ba? So, nindot siya ka segment. Eh, okay na mo. Liwi. Okay na mo. Nga, revisit lang. Okay na rin mo. Okay na mo. Okay na niya. Kaya pa siya makakita siya niya. Okay, sus ka ng mga saktong daan. Bisan pag-ato ng buhatag lain, mga alternative routes. Kahimo ang third bridge. Dito. Patabang na daan na. Ang problema, nakay mong third bridge, pero sakto ba to? Aba, yun na. Importante na nabulsa. Importante, naabot. Naabot. Hindi, maghimo pa silang fourth bridge ba eh. Liloan na Ano sa sa fourth bridge? Liluan. Yes, Tubaktan. Ooh. Mo, may kadaghan isla sa Cebu, may pag ilay connect bantayan to kuan ba? Yeah, may pamuhimo sila bridge nga ma-connect sa baha ug sa dagat para ba. Di mo lagi ito nga. Oo, i-privatize. solusyon ng daan. Kapil ang gobyerno, i-privatize. I-privatize naman ang tanan. Speaking of. Wala, wag mo nag-comment ba yan sa Carbon Public Market pag last nga episode? Kaya na to sila?
Pwede na to siya kuan man. Pwede na to siya tackle. Itakol. Pero sa istoryang binayot ba? Kay Balik sa yun. una ay bitaw layan kayo nga kuan transition Gender lang pala. Neutral ba? Sa lahi, Dili, binayon. Do. sa kung ano niya lang So, balik na din naman ako yung story about sa kuan. If that Catholic. lang. Mao si Gitan. Ikaw mag-iso ka No? Okay raman. If that lang yours. Basta sa una ba eh, 2016 man siguro to, na-attend kong mass kay Pugsan. Ganang, kuhan bitaw, ang pari dito ba kay grabe, ang siya tirade against tirade against Tirade. kuhan, the homosexual People. kay kuhan daw, murag nasuko siya sa Spanish, nasuko siya sa Spain, kay ang country yung ako nung nagdala sa Roman Catholic faith diri kay mao pa ko nung nag-celebrate sa Pride niya suko kay siya to bay niya grabe ka hateful nga sermon ato niya Maghito yung walk mga- out ko ako ra ni barog ko ni Samtang lakaw ko ga- tungod sa samtang ayal kuwan pa samtang siya. ga story ang pare Nindot nice ba? tapos naglingkod jud ko sa gawas sa simbahan ang nahuman ang sermon tapos ano kaya ta mo ba din unsa man ning gibuhat ninyo diri nga Wala mi ni pakpaka nga inanaaw ninyo. Ako no tani istorya ganiha katong naghisgot ka about pre-colonial times kay siguro mas easy going siguro ang Filipinos katong di pa ta Filipinos. Kana sila mga inana klase nga tao no nga naay influence or naay moral ascendancy over others ba dapat maningkamot sila nga di sila mag storya ka ng mga hateful sa iyang isika tao kay mismo siguro si Jesus wa man siya nagstorya Oh, Siya nahisgot na dapat kuan. Katurag yung Ingon Noah's kayo Ark sa- may paris no. love your enemy maniyana mong ganito siya di ba? Asa may giingon Turn nila the nga other butt cheek. only gun only Jesus is the answer way. Ano na siya? Nindot rebellion ba dito ba? Oh, rebellion Rebellion siya. siya against The state. dominant nga Against sa State good. status quo itong Jewish tayo. state ba? A Jewish state good. Kaya sa Roman Empire ang nagkikontrato Roman Empire. probinsya pa man sila sa ang life ni Jesus ang kanang whole myth kay nindot siyang blueprint for facing adversity ba. So, Siya man ang kuan ba eh. Siya man ang kumbaga pinaka foundation sa kanang concept sa philosophy of love. May last week do no will do ko sa gospel last week. Lessons ba? Ni mo storya na lang ko ani. Hindi gido. Kay last week ang gospel kay si Jesus ko niadto ko somewhere to nga lugar nga Gentiles nga lugar dili Jews. Non-Jewish. O non-Jewish nga community. Bro, si Brad Pitt. Yan idool ang babae niya, yan ingon ko ng babae nga Ginoo tabangi ko kay paana na. Iningon ko ng niyon Jesus nga Di pagid Brad Pitt. ayaw kay ang pagkaon sa anak dili ko no ihatag sa mga ero. Basta bakit i-search na ninyo ha sa kuan kang gospel. Ano may lesson ba? Lesson. Pero ang lesson dahil ko nung ato, may kay pagka hanay sa pare dito sa Tabunok ba kay kanang Shout out. shout out sa Simba de ka ba? Simba ba? Hi. Yeah. Bakit ta? Nahanay na in such a way nga kato ko nung gibuhat ni Jesus ato historically kay si Jesus part man siya sa Jewish community niya. Katong time Jewish community mo lockdown gud sa Gentiles mga non-Jewish community. So mo di na to makuanan nga historically inato gud yang tubag. Kay part man siya sa katong nga community. Pero at the end of the day, tungod ang babae persistent siya siyang faith kuno nga nangay gyapon siya tabang bisa pag dili siya Jewish, dili siya uban nila Jesus. Gigrant ra gyapon ni Jesus ang iyang wish nga patambali ang ako. Tagitambalan po ni Jesus ang iyang anak. Regardless sa iyang ethnicity. So kana nga mismo si Jesus kay gi-unite ba regardless ka mga ethnic boundaries na wala na. Asa ka na ba? So kana sa mga bayot-bayot nga isgutanan nga daoton ng mga dili na siya Mo ni ako ang makuan ba, ma-recall na ko ni sa I don't know if mura man to siya liberation theologian. Ang concept ra gid nga very known po ni sa mga Katoliko or even among Christians net na sa Katoliko. Ang kanang concept bitaw nga ang Ginoo nagpakatao. Nagpakatao ba yan? Si Christ embodiment ba yan sa human human nga embodiment sa Ginoo. sa tone traits. So ang concept gid niya ba is to kuan ba? Ang concept of humanity ba? I-humanize siya. Oh, idea. Pakatao, abi Oh. na pakatao. Pagkatao. Shout out Josh. Pero si Joshua kay kuan siya ba kanang siya ang
figure sa Jesus nga Western kuan pud no. Ay, Constructed ba? puti. Puti. Mausad. Going back sa katong gender no. Usa na siya sa kanang bitong intentional nga pamaagi or at least sa mga narrative sa mga post-colonial studies sa kanang against anang Western nga religion ba nga pag-conceptualize parang nimo daan sa Ginoo comes from that perspective sa West na mao ni ang norm, mao ni ang morality, mao ni ang dapat values nga sundon kay mao po ni ang image ni Christ, mao ni ang ano ba. So along with it so ang symbols na mo nga ni Kuyanap. ni Kuyanap og ni carry sa kanang concept of what is good and what is bad ba nga black is evil, white is good, mga ginana ng mga symbol o kanang semiotics no ang term sa art ba kada bang the signifier and the signified, morals being the signified and the signifier being the image. Example, image ni Christ as we see The it. icon, the bearer. Si Juan mo guna, si katong Di Medici, ay dili day. Di Medici nga kuan mo na. Anak, Florence. anak ni Pope, katubang Pope nga Salvajes ba? Si, nga ni? Nga nakaanak. Alexander. The great. Basta, i-search sa Google katong Salvajes nga Pope, nga pagkamatay, kay nadugta diritsong lawas. Nato siya anak nga Salvajes. Picture sa iyang anak, mo yung gigamit, nga mao na ang tanang drawing ni Jesus base sa picture sa akong anak. Mao na yung Nag-commission sila ka artist. Commission work din. Mao na siya kanang makita niyo mga picture ni Jesus kay base sa picture ato yung anak. Unsa to? Kay Santo Papa sa tong panahon na. Pwede ba mag-menu ang mga pare at nga panahon? Dili. Dili na. Kuan siya pero maldito man siya. Maldito Na siya yung siya, mga corrupt. kurakot, Corrupt. sexually. Igitira mo niya yung kagulo yung anak. Oh. Si Lucrecia. Makaya. Kanang nasa kuan ba? Borgia. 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 Caesar Borgia. Kana siya nga Santo Papa. Ata ito na ito sa imperno ron. Dahil bisag ang Catholic Church kabawan ni. Pero kana ba kuan kay siya nga kuan ba kay murag overwhelming sa siya going back sa ato ang culture nya kanang how we view things ba. Nya katupong sa imong gi-share news mura sa siya ako makasabot sad ko adi ingon na justifying no? Pero makasabot ko sa how it must be so hard for people like katong priest na imong giingon ba nga grabe ka suko gyud sa katong sa pride kay kana pod growing up bay wala man sila laing namatan ako inana man ko until college siguro bay ako tanan ako feel ako conservative man ko kung looking back ba akong views about family kanang views about marriage Before ka relationships. nag-UP, di mo katawan ng mga bayot or sangugon. Mao kana conservative gid na. O inana ako. Ayun na, So meaning Kani associate ni mo ang bayot nga talawan. kana sa mga manifestations. Kana ang word lagi nga bayot bay kay ang di ba ang Dili man na- Bisaya, di ba pero na nga ang meaning ana sa una kay Talawan. Talawan coward. Pero kuan man na siya, murag associate man siya nga laki nga feminine siya nga laki ba. Ay, so feminine nga lalaki mo Muna na bayot. ingon nila. Di wala yung term. Di bag-o na siya nga na-associate siya sa kanang feminine nga laki pero Ang bayot ang yun original itself. yun nga term ng bayot pasabot na gyud na talawan. Dili man gud. Di kay wala man sila yung concept sa feminine na laki sa Ano ba? una. Wala may bayot. Wala siya dili wala di man siya dichotomy. Nga bahay laki the rest kay bayot. Wala may nana. I mean, na concept nga babae ug lalaki in the general sense pero dili siya wala gi-treat ba nga kini sila yung definition kini sila Murag gidawat na nga term no abnormal bayot. people. As mao na siya. Ako di ko swito sa kuan sa ontology ba na ang kanang etymology sa Pero sa ancient nga kuan ba or pre-colonial nga mga words kay naa may similar nga bayot nga word which is ang kanang bayok or bayok. Homework na pero unsa man na siya ningon gyud dyan na laki nga babae nga babae na nga na siya. Oh. Feminine siya nga murag laki. di ko swito Pero I don't think nga kanang diha gikan ang yung anak pag-describe ang talawan nga laki. Kay sa pre-colonial, nag-exist naman siya nga di ko swito sa pre-colonial era pero sa ato gihimo gid siyang defamatory i-discuss man na ni Sir J. I mean defamatory derogatory ang term ba bayot gani ka na siya subsequent na implication ba katalawan ka di ka mo engage into ano na ba Nya laki mga deviant sexual oh preference so yan na. Mas isog ko magani ang mga bayot kaysa sa In fact na balik na sa tas ancient Greece na unit
nga Puros. nga pulos sila lovers nga lucky. Nga gipa na specific Tapos nga battle. recognized jud sila. Kuan sila. Di pa kuan, i-search ka pa na. Part na ba? Di man ko ka remember sa kuan, maka-remember ako sa concept. Una gahi kayo mga Sparta, no? Kay sa Athens to. Oh. Kay tungod kay ang logic kay tungod sila gipa-defend ato nga position, puro sila mga Sila po lucky yung nga lovers. Kay So, they ang Athens. assumption i-protect jud kuno na niya yang lucky nga Paris jud kuno kayo. Athens good. Athens So, good. na-develop yun. Hardcore So, kay na sila mo. grabe nga. Athens to. away. In fact, ato nga battle successful sila to. Nganong wala may records ba nga naapod lesbian lovers sa nga panahon? Lesbian. Murag na, posible naman ba? No, appeal po na nga unit ba? Less kayo ang, unless Sparta. Sparta Mga na Amazons naman na sila. Oh, Yung sa bay, sweet ko. kabiha sa kada storya na to aning nga. The Filipino family. Filipino family nga. So, Japan, no? Oy, Ayaw na nyo i-take literally. Nakagya po na siya read between the lines. Kani siya, mo ni kining gidiscuss nato na concept sa family nga kanang treated as an institution of property Ay, na mao din niya atong kono, atong team ron, the Filipino wa family. tuyo agad pero kini siya nani sa tanang episodes. Karon lang murag na elaborate lang nato ning mora man discussion mora man akong poster good. ever since. Parang nipilit ya, okay lang yung poster. Kila ko sige mo, subscribe mo, makapalit na niya may mga poster. Kaya sa pag-ingon sila ba nga, sana ka ng mga sa tawag ka na, relihiyoso ng mga tao. Di ko naman sila mao masuko. Or kung relihiyoso ka ka, ayaw kung balikas. Pero wa kay channel para i-channel lang mo kalagot ba? Ano, bawalan mo ng tao na maglagot. Doya lang. Okay, natur sayop usa na sa mga sayop nga kuan ba. In fact, nakabasa sa kong study Dapat makablagot. nga kana ko nung in fact ang kana ko nung malikas nga mga tao people who swear are more likely to be honest ug mas dako ang probability nga mo tell sila ang truth. Murag Facebook post naman siguro na yung kabasa ko na ba yung may picture. Dili tinuod na. Yung- Ako na personal experience ba mamalikas ko honest mo. Pero mo lagi kuan ka uninhibited sa pag-express sa imong frustration, Pwede. anger. So dili Dili ma ka kuan ba? Dili ka mag-measure sa ma-turn imong up kuan. inside. Dapat bisa ka conscious. Express lang tanan. Healthy bitaw gudo nga hostile ka towards us. Di ka mo tunga kung Kami pagipasangin lang. Ay, mana naman tag istorya lagi. Sige. pero sige. Ato na daw at ibaon least sa lima. nano ko idea ba nga? Matod pa sa Hindi na ako din. matod pa sa to ang Siguro. presidente ko move on na tayo ng mga inana. Tinaad ba, going back sa cursing, pamalikas ba? Para nako personally, even katong sa kang digong ba, related kay sa one of the presidents nga very kuan Wait, ba, umangin mo sa- orthodox Oo. nga kanang the way mo speak kay kanang gamit og cursing nga language. Ako para ako wala ko di ko mo paak sa storya nga na malikas. Bitaw okay. Bay mo na yung parlance nan. Yeah, na nakuha pa gani niya ang attention sa tao ba. Pinaagi anak kay common tao mo buhat man na. Di lang ko mo subscribe sa kanang mga kuha niya, mga very macho nga kanang managhoy og bayi or kanang kana na ba sa na na. Lagi. Bati- Subjecting women na ba na. Pero kanang cursing lang, piste, yawa, animal, kanta man na mo. Mo lagi. Ang unod ang sa istorya ang tanawon bay. Pakita din ang atong logo. Natay. Punod sa istorya. Ano ba tayo unod sa istorya, di ba? Shout out Joshua Aquino nagbuhat sa tanan nga graphics, tanan text. Hi Josh, get well soon. Mayo nga bay, mayo artist, mayo nga kaila, mayo nga amigo. May tao, may Yung tao. cosplayer. Sakto na tayo. Oh, Ayaw, dapat tayo unbox. Something old, something new. Mga, kuan, para siya garage sale. Oy, bito, no? Pwede ito maghatag og box, no? Kinsa may, kuan. 50th. Pinaka-last nga Mo comment sa YouTube. So, August 13, guys, pinaka-last mo comment sa comment thread sa YouTube. Mataga na to books. Apel tana. Bok lang, bok. Bok ra de. Adi duhaan na to. Pwede willing sige, mo hatag. Apel tana. Ya di mo makapili. Para surprise mo. Ang una na to. Uy, nana si packaging din. May packaging, may. Macbeth. Kanang ang kuan lang, ang Sample na mga to. title lang. William Shakespeare, The Tempest, As You Like It.
historical accounts. Mga historical accounts ng libro, The Forest, Mabuhay ang Balahak. Crime and Punishment ni as a political prisoner in the Philippines. French consular dispatches on the Philippine Revolution. Pasabot ani katong mga French nga diplomats katong panahon pag nilang Bonifacio nagsuwat-suwat. Mo na siya. Personal favorite, modern battles. Personal favorite ka ba? Murag online selling ba? Ikaw, sa'yo nakuha ni mo ba? Ako, yeah. Capitalism. So ako, ngita jud og mga non-fiction. This one is from Patricia Abinales. Record Love, Sex, and the Filipino Communist. I think record siya sa mga love stories within Ito siya katong isgutan na ito kanina. Bahin sa... Oh. Sa nga context. Kana naman ay mga love story gyud within the communist struggle. I think Love, naay sex, salida sa dana ba? bro. Mga sila ba bisexual. Communist? Gay couple gyud sila. Revolutionary. Ato na nga time nga dili pa kaayo open ang communist movement sa mga gay relationships. So mura sila one of the pioneers or something nga murag nagtago pa at first. And then kini siya Leon Zugsmith, Thunder on the Left. Then kini siya poetry book by Romulo Bakiran, Onyx ang title. This one, I think this is about public space discourse sa mga art. So different na mga Kaya tag-Gisra ako na be. Ma-offer ko ba sa katong mga kay limit mo pili uno naman na mo matagaan kung ganahan jud mo ani. Pwede ra. Isa ni nako ibaligya pero ako ning iscan. Ako imo PDF file niya ako yatag ninyo. last nako na na-purchase by kini siya by Jenny. Naka-mirror lang Bazinga Cup. Nya ang ipalit kay match siya sa Nindot kay Dol siya sa pangalan sa itong podcast ba? Bazinga. Bisaya. Kuha na. Ay, dia. Actually ka Alia ni. Shout out Alia. Bazinga! Bazinga! Gikuha na nimo Shakespeare. Naroon nila yung tulo. Ito ko na be. Anya na ako sa basa. Okay ra, ako lang. Pero ako ni. Yeah, Ako ni. sunod episode, ako lang ibalik niyo. So muto siya no. Thank you again sa something old, something new. Hinaot, nakapalit sa mong tanan. Mana lang Yung ta. mga gusto nga butang. Napalit mo libro eh. Pila ra man to kantidad ato eh. Palit mo libro ay mo sigtan-aw og mga salida nga. Ay mo tanang imaim. Bay, Pista wala sa may bago nga mga events nga i-plug, di ba? Pista sa alcohol. Okay, na-plug naman sa last. Naami kuan sa Handorao, ika 28 August 28. Layo. Nanay poster. Nanay poster, nanay poster. Okay, anli na akong Canva. Pista sa alcohol. Pista sa algoy, gano'n sa to? Oh, Pistas Alcoy, dili ka mo tanan invited. Anything, any last words? Nawan. Ayaw sa na City Palabras oy. Paliw ka namin. Ay, bay. Panghugas mo. Bay, bisda kultura. Bista kultura! Si Poltura. Ay, actually, nag-isgot na ganina about itong film. Basta if you want to indulge. Story lang ang concept na keep it vague lang ba? Ano? Di ato i-discuss siya sa larger na kuan na lang siguro backdrop sa kining disinformation. Mubangkon lang ka sa idea bitaw nga truth is relative from which perspective. Yeah, dili ang history ba or even not only history but ang any other discipline nga nagtry og understand sa kalibutan kay usa gina sa iyang failure ang relativism. Kay you would never know what it is kung moingon ra ka nga there's always another story. So what will constitute the truth if ingon na kanang So, relativist nga kana nga, i-create nga film na by risk or na by active efforts para I-downplay. para himo na substitute sa truth. Nako ito baga na. Ang hard facts dia. Yan Gibuhat ina mausab. oh, sige, batantan lang. Truth is relative. But what constitutes the general truth? So kung maingon ta there was growth, was it Inclusive? experienced or by people or sa inclusive ba siya? Or growth siya in kuan lang, in the facade. Facade. No nga. Pasaylo ra bitaw na, mapasaylo man Pinoy. Guys, pasaylo ako pero gamay ra ani akong gamiton. Kini nga. Wala na sila. Pero eventually kasi Someday. makakita ni pamaagi nga Ma-integrate. Proud kita ba? Proud kita sige tag ingon na kitay bastion of democracy. Tanawan nimo.
ang atong gipamuli or ang naa diha mismo after Ruling class sila magyapon ang gipapuli na to gud. Miski na revision sa constitution ba makaingon man ko wala man sila giusab nga Nga substantial economically ba nga pwede mahimong Singapore like or Japan like nga naay priority ba nga matod pa ni Professor Mark Thompson kana mga EDSA regimes mura siya nahog nga nag-embody siya sa concept sa liberal politics ba liberal democracy which was the alternative pero along with it kay naay brag expectation nga ang liberal democracy mo kuan siya mo foster siya economic development wa man na Pero nahitabo wa man. So, fall short man sila na. kana siya nga failure ma-associate na to di na mao so ang alternative kay kini Yang ingan na panahon ba? Sith Lord na sa? Actually, mo na gibuhat ni Palpatine. Bay, classic mo na nga. Only a Palpatine, ni Hitler, Real kita pa diya. absolutes. Daggan eh. ba di ka na mo Streams kayo, pero? i-elect as president Mo bitaw kapila na ko sige balik-balik nga. Hindi na Factor siya ba kayo? gawas na siya sa pagka Sith Lord. Sige na lobat na. Sa pag end ani ko sure ko nakauna na. Amping tatanan kay murag Kawano na sa draba. Kawano na sad. see you sa next episode. This is Bisaya the podcast. Anay. Sige ko mundo kaya ka eh. Ayos ba salamat kayo sa time. Indot kayo. Kung sa insight, mayon